Hello mga bay, kumusta mo diyang tanan? Karong adlaw kay okay naman atong health tanang hupong so magsudan na sa taaning balo, perting dagkuha sa balo. Dako kayo ang balo mga bay. Magsudan tag balo ninyo. Kahumot na lang jud. Unya naasay. Say tawag ani. Kani ba? Abot say tawag ani. Lami sad kay ning bulara. Ha? Malapad. Ha? Di bulinaw oy. Ay. Nagkabaw, nalaglag, nagkabalas na. Sige, ay kabaw. Istot nalaglag man magprito sa tani. So, luto na mga bay. Mana na to prito, mga onata. Dadara ang balo. Well done. Naglaway na mo diya. Hindi sawag suka. Yan ay nilat ang baka. Ay halaka mulupad man ka ning kabaw ron. Nilat ang baka. Okay. Mga unta mo daghang gitagkaon hunda. Gutom. Agpila na. So, gipalit na mo is midilin. Katong nangasal may nangasal. Napatay. Nga, nag-play ba na? Wala na nag-play. Ikaw mo tilabok dahil ito eh. May labok. Hoy, ha, hoy, hoy. Yan, balo, ginagmay lang. Ano kay murag bulat mga baybay ang gito sino murag lami kay gito sino style mo ngani mo tanan pa ko ha. Tanan pa kong silin. Dai, siling ganda ng Cebu, silingan anye. Hindi mo tus nga. Ngan tabi unsa kay ngan ani? Dili ba? Lami kayo. Unsa man na bulat? Ito bang lapad kay buhat nipis sa midilin. Wala ko kalit asa. Lami kayo. Ganahan. Dami tamis. Oh. Kuan murag. Tusino. Iya ka ganyan. Tusino. Fish tusino din niya. Nag-vlog unta ka diha. No. Nag-vlog. Nyaon sa man ang gusto mo na review eh. Ating Gusto wa pa. Tapang sipog na banana Q. Apa gusto dia? Gusto. Ilahanan pa. Banana Q, ada ari banana Q bok. Ngayon ta mga bayo. Pansa baka. Ganahan ko, tamis-tamis ba? Hindi tayo palat. Ang balo. Balo, di sad tayo palat. Nami, ang balo bukoy, di kayo palat ba? No? Gasa ni mo? Lami, di kayo palat? Kuantong balo mga bay? 300 pesos. Pautang pag yun. Misinas katapusan. Ito nga.
Ingnan niya kung kinsinas na ha. Kaya, huwag ikaw mangkalimot. Te, mga amto te. Dagang ikugugan te, overload. Buyag-buyag. Thanks God. Ay. Ang giingnan sa bilin ba? Ito siya sa balay. Kaya doon ay eskwilahan dito. Ngalahan ko niya ito kay mausiyag na akong sa kong katabang sa Manila. Ingon man siya tinga, dagan doon siya manghod. Ingon siya, dagan doon siya manghod. Ato lang kabalay ako pa eskwela ni mo. Kaya kita siya makuhaan kaya gano'n, mingaon mo siya. Mingaon, lagi ko doon naman, mingaon ka uli lang. Mingaon mo siya. Kana galing, dana ni ate ito sa danaw, nanglaan pa sila ba? Ah. Mura siya kanang, bitang, kanang di amat-amat ba kay, bisa nagwa ko ito, mingaon, yo, kita ba kung mamaya? Ah, hidaman-daman siya. Kuhan siya ba, yung pupo nga, nga lang magkabili na siya nga, betul ko ni mo maya kanang laag si ate sa merkado ya daton siya. Minga po siya nga, ya, tanpa siya kay murag na si mama ya. Allah. Lala ba yung kumbro mga dabuang? Ah. Oh, di ay. Kanang murag mingaon siya ba? Si Aril anang na may cellphone tawag lang. Siya muhat ang mo ay o kanang ko na internet sa balay na ipililiti, wifi. Siya magkuhat na kumay mingon sa tikap-kap mo ay nga kanang picture na mi. Dili lagi siya no. Gingnan ko niya bitaw anak kanang siya nga mapot. Na, pwede naman ko nung tao, mo na mamalit. Mamalit ng barbecue mo kay nabilin. Kuhat lang kumaay. Kanang di lang kumatos lang mo ay kay layo Ha? ay. Lagi. Naman ibugod. Ngawunon dahil siya. Isa pwede layo. Tubig! Na! Dako ka tagbis, tubig lang. Abot na 3 bill. Dala na yung barbecue diri ba? Banana cube bok. Asan banana cube? Lamok. Banana Q is ready. Snack na ta. Naka-snack na ba ang tanan? Snack na ta, kuya. Ano? Saan taron lokas la lamok. Unsa to step sa lamok? Ana lamok. Lamok. Naka-ready na ba yung stepping? Sa lalalamok. Ayo, ari lang kay naay muntika lang. Naay oil. Matasikal kay oil, bibe. Di madam bau. Kanila ginahulot na hulot nito. Ito barbecue bu, tiil naman sa manok. Manok. Dugo. Tinae. Hotdog. Hotdog mo naman na. May kagbay lang sagot. Bilhin nyo kahuwat na sa mga barbecue. Kabaw mo siya. Lahat ang baka mga bayhumo ka isa na, no? Tapilan sir, sa lahat ang baka? Ha? Barato ra kayo, 40. At ito ka sa dagkong mga kaldero, tag 70. Tag 70 ang serve dito ah.
Dagko kayo. Wala kita na, Bok. Sukar pa. Dahil ko mga bagay, magdikop ako. Magkwek-kwek pa ko. Marim na kasi nilron, basi naghuwat siya sa live. Mag-live, nanay banana ko, mari. Neil, ali na Neil, third batch na ang banana Q. Malboro o banya. Mukha yun. Hindi na ako magsusawan sa buwad. Uy, kay acid na biyan niya. Magsusawan ta, another acid na sad. Taga-aha din is Kuya Bito. Bok. Ay, ligan din siya. Sa ito pag ipadari na diri. Giste. Naanta te? Sige, tulo niya. Oh, kuha lang dia. Naaro na si ate na doon. Di na plastic te. Okay lang. Ay lang, save the earth. Ay, Bok, katawanan gigahapon, Bok. Diritong naghukas tanan. Nya. Nangukab siya aning mga sudaan. Daghan pa ka ito. Isinggit ko Kuya Ruel tabang. Idagan ko dito sa luyo. Ilakaw biasa siya. Kaya may tao din, tago man ko luyo pultahan. Guhukas tanan ba? Kuya Ruel tabang, wala sa day siya. Kalungog. Katong gahukas gahapon ba?